Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Dating Centro Veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y pala makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay kailangan Biyernes, Pitsa 28 na, buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong butaga mga higala, libuan ka mga riders o ubang mga sakinan ang nisalmot kagabi sa Unity Caravan gikan sa Mandawi City paingon sa Dakbayan sa Danao. Straight to the point. Samtang pag-abot sa venue sa boardwalk, naghuwat po dito ang mga ang baga nga duot sa mga tao, baga nga duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nisalmot sa Manyanita, o nisalmot sa Manyanita, pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi. Straight to the point. Grabe ni rong adlaw mga kaigalaan, no? Ubay-ubay ning mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ni celebrar, no? Apil mga kaigalaan niya ni Saulog sa iyang adlaw na tawhan, ika-80 na nga adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Bisag point. tuwa sa mahigala sa daheg apan ang katawhan sa tibuok Pilipinas kadtong iya mga supporters ni celebrar sa birthday mahigala sa ilang gitawag nga Tatay Digong, bisan pa man og tuwa kini karon sa The Netherlands. Ang mga supporters gitagaan pod mga higala og tagsa ka cupcake nga naay kandila. Samtang ang uban nagdala og kaugalingon nilang mga cake o gadungan nga gitayhupan human og awit sa birthday song mga kaigsunan. Straight to the point. Voluntaryo mahigala ang uban iyahay lagda og mga cake. Ang uban may galang wa kadag cake gipangtagaan og cupcake. Adunay kandila mga higala, simbolik kaayo sa ilang pagsaulog, no, sa birthday mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang kaganinang kadlaw usab dunay laing manyanita nga gihimo sa Rama Compound sa Basak sa Nicolas nga gitambungan usab sa daghang mga residente gikan sa laing-laing mga barangay ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the Karong point. hapon ang birthday tribute alang ni Duterte adto na usab himuon sa Pasilong sa Paradise. Straight to the point. Diha sa Dakbayan sa Mandawi diin lakip sa himuon ang usa ka manifesto signing. Straight to the point. At sinig pagtagad dubuntaga mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito mga higala sa daheg, ang mga supporters ni Duterte magpiknik kuno karong adlaw. Ato ning agi katawa mga suking tigpaminaw. Medyo natingala na to mga taga-Hague dito mahigala mga taga Netherlands nga ang ICC ro nahimo namang tourist destination. Gawas mahigala sa ICC, gawas sa penitentiary sa ICC, di kawad ang tao matag-adlaw. Nagsabot ang mga Pilipino nga mag-duty-duty sila, nga naa makita gyud ang ilang presensya dito mahigala sa kinini ang tugkaran mahigala sa ICC. Straight to the point. Nya karon ang iyang mga supporters tungod sa pagsaulog mahigala sa adlaw na tawhan, matod pa ang mga supporters ini magpiknik karong adlaw atubangan sa detention facility sa ICC isip pagsaulog sa birthday ni Duterte. Straight to the point. At pagtagad ron mahigala inana mga kaigalaan sa ning mga Pilipino, no? Kung mo pakita na sa iya mahigalang kadasig ang mga tag-usa mga sukit tigpaminaw na ang kinaiya gyud nga kapit bisig. Iyang kinaiya mga higala sab, panalagsa na nimo gawas ning kinaiya Nakita na to ni nga kinaiya sa mga Pilipino mga higala adtong panahon nga namatay si Ninoy. Dili nimo makumpara, dili nimo malikayan nga makumpel nimo ang the way ba ang mga Filipinos mo react. Pagkamatay ni Ninoy, grabe ang reaksyon sa mga Filipinos. Pagkamatay ni Kore, lahi po ang reaksyon sa mga Pilipino.
pagdaga ni Duterte na ng 2016, lahi ang reaksyon sa mga Pilipino. O karon mga higala nga gidakop si Duterte gipada sa dahig, lahi sa dang reaksyon mas grabe ron kay ang katawhan man sa tibuok kalibutan nga mga Pinoy mao mga higala ang nipakita sa ilang sentimento atol ni nimong panghitabo karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Karong adlaw sab ang atong kulo mga higalas pamantala ang The Freeman, ngano man nga mga OFWs nahigugma man gyud ngadto kang digong. Straight to the Mo ni point. ang ato rong kulom karon. Kung doon na mo'y hard copy diha, makakuha mo hard copy mas maayo. Ato dihang gi-explicar mga higala kining maong hinungdan ngano mga suking tigpaminaw. Straight to Kaya the mga point. OFWs grabe man gyud ang ilang pagtapok-tapok dito sa gawas sa nasod. No? Ang ila mahigalang lain-lain. Labi na dito sa the Netherlands, labi na to sa Europe nga areas. Unya di man ni mahadlok ni mga OFWs kay doon naman sa trabaho. Lahi man is mga ni adinhi mga higala nga gusto kang mosuporta sa mga kalihukan ni Digong, sa mga kalihukan labot ni Presidente Rodrigo Duterte, nya mahadlok kang mawa ka sa listahan sa ayuda. Kani mga OFWs, wa ni kahadlok. Kay nanarbaho man dito kasama nga ni Nestor. Nya ngano man, ngayon anak man ang ilang pagmahal ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay gitirahan labasad ni sila mga higala sa ubang mga comments. So muna nga ato sang gitan-aw mga kagalaan ang side job sa mga OFWs, ang ato mga bagong bayani. Akong gi-explain diha karon sa pamantala ang The Freeman sa atong kulom karong adlaw Biyernes mga kagalaan. Unya ang ato anang online nga kulom. Ato na ning kunan basin na unya paning gabi o ugma baka mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ato sang paghatag og dugang pagtagad kay sugod karong adlaw daghan mga kalihukan kay birthday ni Duterte. Pero karong adlaw sab ang sugod nas kampanya alang sa mga lokal nga mga kandidato. Straight to the Kick point. off na alang sa mga lokal nga kandidato. Pero medyo natabunan ning kick off sa mga lokal nga kandidato sa tapok-tapok karon alang kang Presidente Rodrigo Duterte atol siyang birthday. Straight to the No, point. ang mga kandidato gikan sa partido ni Mayor Raymond Garcia, ang kusog panaghiusa coalition o ang partido Barog ni kanhi Mayor Mike Rama mangampanya diha sa Cebu City Hall. Straight to the Kada rin point. pagtagad dubutaga sa abstobad uban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka insidente pagpamusil patay ang hitabo sa managlahi nga dapit sa dakbayan sa Subo kagahapong adlaw. Una sa may barangay Pahina Sentral o ang ikaduha sa may Holy Name Mabulo. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita sa kauluhan ang Senate Foreign Relations Committee, pinaagi ni Senator Amy Marcos ni pagawas na sa initial findings nini og nakita ang tataw nga kalapasan pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pagpada ni ini dito sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Straight to the Ato point. sa ni may galang i-discuss karon kining findings sa Senate mga suking tigpaminaw. Kini guban pa mga suktanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Attorney Rufil Fernandez Panyok sa Straight to the Point. Atong takna may galala size 35 na sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mahigala ang report mga kagalaan ni Idol Clint Lantaco. Kay didto man gid siya mga kagalaan sa atong sa kwan, no? Nag-cover ini. Kuan sa nang kuan mga kagalaan ha. May lang ato ipa-report ni Idol Clint nya doon na ni mga video sad mga sukit di paminaw. Nya karon taon ako hisgutan ning report o kining na kuan ni Amy Marcos kining iyang komitiba ato sa ning hisgutan mga kagalaan. Ang komitiba ni Amy Marcos nga pagawas na sa preliminary findings, no? Gikan sa hearing adtong March 20 sa Senate, no? Unya kini ni ang nitabo mga higala sa kini ang Interpol unya wa man daytoy red notice mga sukid tigpaminaw ang maong pagdakop ni Duterte. Una makasabot gyud ka sa Solicitor General, kanang Solicitor General mo nay abogado sa gobyerno, og mga kaso maabot na ngadto mahigala sa Court of Appeals, maabot na Supreme Court, ang suldi na may mo handle sa mga kaso sa gobyerno. Mo na nga si Solicitor General mahigala Gibara wa gyud mo handle tungod kay alanganin man tungod kay sa legal nga aspeto mga kagalaan kini mo pag turn over ni Duterte
political decision sa presidente. Kagari ka sa legal standpoint, lisod man, maipit man ka na napita. Kaya nga itong 1987 Constitution nga may pinakalabaw mahigala nga balaod sa itong nasod, di man gina maluka kay sovereign country man ta. Dili maluka na. Mo na bitaw binauban nga mo explain mo gamit pa gyud sa RA 9851 palusot pag istorya ha. Bisa kung saan pa mo supalpal sa konstitusyon. Kay tanang balaod nga ipalabang kinahanglan nga dili sa musukwahi sa konstitusyon kay uras musukwahi siya sa konstitusyon mahimo siyang unconstitutional. Ha? Og sa bangga pa na ba ayaw pagbangga as pader. Kay ikaw may masikwati ligon ka ng padira. Unsa man ang pader ang konstitusyon. So unsa nga balaod? Kisa may muhimo balaod Congress. Kinsa pa kanang Congress mo ng Republic Acts mo na mga balaod nga gipasa sa Congress. Once mo bangga na sa konstitusyon, buak ang balaod nga gihimo sa Congress. Kisa pa ilain mo mohimo balaod ang City Council, ang Provincial Council. Mohimo sa mga ordinances. Balaod man na nga lokal. Panalitan ka na yun niya, di ka patakag pangluwa, di ka patakag labay sa upos sigarilyo. Balaod na sa lokal. Pero kinahanglan ka ng balaura, dili mo supak sa konstitusyon kay oras dunay conflict niya nga mo bangga sa konstitusyon, mabuak siya. Ha? Anaon ko pag-istorya ha? Inigbangga siguro ang imong kabangga di ka mabuak. Kani ang konstitusyon ligon ka na mo nagpader ba? Ayog bangga Even ang mga international laws mahimo siyang form part siya sa law of the land provided nga dili siya mubangga sa konstitusyon. Kay oras mubangga sa konstitusyon, dili siya mahigala mo supersede ki ato maning nasod. Ato maning country. Tagaanta mong example ha, ako mong para masabtan sa tanan ba, ako explanation ninyo. Pero unya nang kinahanglan mo oras dako. Example ha, kana si Congressman Arnie Tibis. Si Congressman Arnie Tibis doon na tay warrant ana. Dakpunon to aman sa Timor-Leste nangayag asilom. Ang atong warrant dili pwede nga wa matay jurisdiction dito. Ang atong warrant nanay gahom within sa atong territory. But pag abot sa Timor-Leste di man pwede nga magpadatag pulis dito nya manakop dito. Kuha ninyo very simple ba yung explanation. Sa ito buhaton, mo coordinate sa korte dito sa Timor-Leste. Mo nandun ay extradition nga atong paghahimuon. Moagi ka dito sa ilang korte, ang ilang korte mo evaluate o unsa ba ni. So ilang decision sa ilang korte, ang ilang korte may decide wa man mo kung sa itong request. Moagi po na sa ICC. Dili po dito nga si General Torre iyang gikuhang warrant of arrest sa ICC. Sa ito pa, may move ka by virtue of a warrant of arrest nga dili gi-issue sa atong korte. Gimanduan ka, mo imong gigamit. Stilan tong tawhana ka. O di pa lang lagi to, di pa na on the air kayo, mayag yung... mayag itong balikason story ba? Pero kana ako na-explain ninyo ha, kanang napita, pero taas kayo tag-oras, makuha, hinahinay lang tagamay, ha? Birthday na ba ng Presidente Duterte? Unya, si Idol Clint nagtako dito ba? Unahon to saan Unya, tag-discuss niya kami, hinayak niya tag-discuss niya, mahurot tong oras yun. Ato lang budgeton gamay kay unahon ko sa gamay kay didto mahigala sa ang activities kagahapon pa unya hantod karon atong paminawon sa Idol Clint ng tako kay doon na ni mga video support mga sukit di paminaw Idol Clint may buntag nimo. Attorney Rafael gitapukan gitambungan gyud kagabi sa libuan ka mga tao nga mipakita silang suporta kang former President Rodrigo Duterte ang gihimo nga Manyanita Rally. Agi og tribute ni Attorney Rafael sa pagsugat sa ika-80 na nga adlaw na tawan ni former President Rodrigo Roa Duterte nga kinsa naa karon sa ICC detention facility dito sa The Hague sa Netherlands. Gumikan usab sa gitubag nini nga crimes against humanity. Attorney Rafael. Kagabi alas 8 pasado nakagikan ang kining gitawag na to og unity ride, no? Kay gisugdan man ni Attorney Rafael og usa ka unity ride nga nanukad sa may barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Pasado alas 8 na nakagikan kagabi og niabot dito sa Dakbayan sa Danau. Alas 10 pasado na nga pag-abot dito, grabe kataas Attorney Rafael sa kutay sa mga sakinan. So sa mga sakinan, mga motor, mga four wheels napod. Nga gilangkuban Attorney Rafael sa mga motorsiklo
og doon na pod mga pribado nga mga sakinan, mga four-wheel nga mga sakinan, Attorney Rofil, nga mi salmot sa maong Unity Ride kagahabi, Attorney Rofil, Marso 27, 2025. No? So, mga ni Attorney Rofil, kagabi, pag-abot dito sa Dakbayan sa Danao, mga alas 10 pasado, ang kinini ang mga organizers, pinanguluan sa nila ni Sir June Abines, og nila ni kinini ang Sir Elmer Hugalbot, Attorney Rofil, sila maoy pasiugda sa maong programa dito sa kinini ang park sa Dakbayan sa Danao, Attorney Rofil, dapin giniskarsada, dapin sa highway dito sa Dakbayan sa Danao. O niya, sa gihimo kagabi nga programa, Attorney Rofil, mihatag usab, ipadao usab sa ilahang kinayang recorded nga video, Attorney Rofil, alang sa ilang usab nga paghatag o pasalamat o mensahe sa mga Sugbuanon, sila si Vice President Sara Duterte. So doon ay video. Doon ay video. Ato ko nung paminaw ng video kadali. Wala na ko, dito sa VTR lagi play, Attorney Rofil. Wala dyan sa BTR. Oo. Sige. O niya karon, Attorney Rofil, ang anak po di former President Digong, si Basti Duterte, ang mayor sa Dakbayan sa Davao, mihatag usab og mensahe. Pasalamat sa Sige, mga Sugbuanon. atong tagsa-tagsaon ha. Kay niya may itong bisita pod niya niabot. Gabay lang kayo ha. Tagsa-tagsaon tani. Malamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom.